Kalain ni mama. Maunang wala jud ko mo surrender. Bisan og giunsa pa og tamay ang akong pagkatawo. Nahimo ko og usa ka single mother sa inyong tulo ka managsuon. Bisan pa kapila ko madapa, bangon ko para sa inyo ha. O gustuhon man ako nga ako permi ang mohatod og mosaka sa inyo sa stage o maghatag sa inyo ang mga award. Apan tungod sa sitwasyon nga layo ko o mga anak pinangga kayo tamo. Labaw pa sikas sa ako ang hinabuhi. Ma, thank you kayo sa tanan-tanan. Wala jud ka ni give up sa mua. Thank you kay wala minimo gi supuan. Proud kami sa imo ha mga ikaw ang namama kay maskin tuod nga naginusara lang ka sa kinabuhi. Wala kay bana. Padayon gihapon ka nga nagasuporta sa mua. Thank you so much, ma. Udi, 11,000 duha ka buok. Po. Mar may post ang video ani. Kay mag-order tapos dili ko haon. Sir Rafi, sorry kayo. Sorry ka na wala jud mi kabalo na naanay mi ngani mo kwarta. Scam siguro mi ani. Kumawon. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ito, si Sir Nathaniel? Si Sir or Ma'am? Ma'am Sir. Kasi may mag-bike ani, duham ni kabo. Namay gipatod diri na bike, sir. Namo koy bike diri duha ka buok ipa-deliver. Hala, oy, iya ko 50 pesos na lang ako nabili. Kuan isa sir, si Udi. 11,000 duha ka buok. Duham ni kabukod. Ayan, nami ko rin tapos. Daw sao man nato ni diri magipatod sa inyong duha. Iksoon mo? Iksoon mo duha? Di ba na pwede utang kay kami makatapal. Sao naman nato ni sis? Kisa may hilig og bike. Sabaan ra ba? Wala ko hilig. Dili ka hilig bike? Kisa may hilig nimo? Chares. Amor ba i-post ang video ani? Kay mag-order tapos dili ko haon. Sir Rafi, sorry kayo. Sorry ka na wala jud mi kabalo na naanay mi ngani mo kwarta. Pangutanay mo manghod. Basig siya nag-order. Uy, mak. Dadong? Inuwang dararon. Saan man na to ni Dong? Kay kung dili nyo mo i-kuhaon sir, i-post na namo niya sa social media. Nga nag-order mo tapos naman wala dyan ka nakabalo kadami order. Scam siguro mi ani. So saan man na kay ikaw may magulang ani. Bago kabayo ko ni graduate na ganina with honor. So 11,000 ni may ma'am. Uy, dahil nang ulba ko. Wala. Hindi yung sama na ito na karon. No cancellation ra bata. No. Pwede na to tanawon sa kadali. Check na to. Masok, wala ko'y kwarta. Tanaw na sa nato. Kay bossing. Di man pwede gunagod. Anong item? Dili, wala pa ko nag-order. Okay naman dili makuha mo ba? Dili na ma-touch mo ang item. Pwede tanaw na to. Dali. Duha mo si mumangod. Ayaw kadlok, narami. Basi bayran na si mong ante. Tanaw lang na to, tanaw. Natawa lang do. O sige, ano na lang. Patanawan di ka sa item. Bahala dili mo kwaon. Pakain yung picture ninyong duha. Picture na lang ka na mo. Pauban si mo ang manghod. Kay sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito. Kayo na mahal sa buhay, kayong pamilya ko. Atras lang, atras. Maulog, surprise! Congratulations! Congratulations! Okay! Wala na ako'y kwarta. Ay, pangatas na yan. Alay, abri. Shut ko to! Hello, thank you. Nakawa ba yung blue tani? Chare. Let's celebrate.
Tumayong hapon sa inyong duha o congratulations. Thank you. Kabalo naman siguro mo kinsay gahatag ani mo. Nandun yung pangalan, mama. Ingon si mama, wala doon. Wala doon. Ano ipang shot po no? Ala. Bayan ni Kuan, enroll. So, message si mother sa inyo ha. Pero saan ako basahon, magpaila-ila. So, dahil ako rin si MM, gani si Abby and James. We are from AM Bigos Flower Shop. So, namin din karon para makiselebrate sa inyong achievement, new achievement. So, na sila yung message. Ana siya yung message para sa inyo. So, ana siya. Dear mga anak, salamat kaayo sa inyong pagpaningkamot. Bisan wala ko sa inyong kiliran, tanag ko mo nga wala ko nakakita sa inyong pagtubo, naningkamot jud mo. O wala ninyo baliwala ang ako ang pagpaningkamot sa layo. Maunang wala jud ko mo surrender. Bisan og giunsa pa og tamay ang akong pagkatawo sa dihang naabot mo sa ako ang kinabuhi. Wala na po basuli nga naabot mo sa akong kinabuhi karon. Nahimo ko og usa ka single mother sa inyong tulo ka managsuon. Bisan pa kapila ko madapa, ubangon ko para sa inyo ha. O kamo ang akong gihimo nga inspirasyon sa kinabuhi o nganong nagpabilin kong malig-on. Kamo ang ako ang kinabuhi o gustuhon man ako nga ako permi ang muhatod ug mosaka sa inyo sa stage o maghatag sa inyo ang mga award apan tungod sa sitwasyon nga layo ko mao nang si tita lang ninyo o ang uyuan ninyo o si Lola ang maka-attend for me. Kabalo ko dili pa ni mao ang ako ang pagsikripisyo. Hinaot na padayon mo sa pagkugi nga makabuot ninyo og unsa inyong mga pangandoy sa kinabuhi. Naalang permi si mama kay kamo mao ra gyud na ang ako ang gipangayo sa Ginoo nga makalampos mo sa inyong pag-eskwela og i-guide mo niya permi og mga anak pinangga kayo tamo. Labaw pa si Cash sa ako ang kinabuhi. Murag taas na ni ako ang MMK. Diha na lang putog sa congratulations both of you. Og hinaot bisan sa ingon ani, napaabot na ko og napafeel sa inyo ha ug unsa tamo kamahal. Let's celebrate and enjoy these days with friends and relatives, titos and titas. I love you so much mga anak. Have a good day. Wow. Sa inyong duha, congratulations. Kabalo ko nga kanang dili mo magpasagad yun siya yung pag-eskwela, no? Unya, ipadayon yun to ninyo kay mag-college naman mo puhon. Magtarong og eskwela puhon. Ini-college na ninyo. Unya, kanang saan kanang ipakita po nyo, balusin ninyo kung saan ang paningkamot sa inyong mga tuwa sa gawas. Nya, maulang guro to, congratulations, happy graduation day. Okay. Sige, message na. Ay, nangupog ni. Kaya liso kay pungan, babsi makautot. Sige na. Pilak na siya, ma'am. Makiwasay niya ni daw. Sige. Ilahira daw mo, ha? Ako lang maingol, makita ko man sa inyong duwa. I-post man niya. Puhon, ako na Ikaw lang po yan iyon lagi. ako na po yung magtulog sa inyo. Dapat ako kay maingon. Thank you, maragra. Dapat ako kay maingon, uy, kay nag-graduate na ba? Atagan ba ni mo mugbulak? Ikaw na yun ihatag. Punta ko kay wakoy bulak yan. Sige, duloy. Ikaw, duloy. Sige, Congrats. Congrats mo na. Sige. Thank you po doon sa ako ang kuhan. Ako ba tigmatag buntag magbubuti. Pasalamat po. Pasalamat po. Nan, thank you. Oh, pasalamat po kay Ma'am. Thank you sa imong
pagpangabong tubig, magugas ko. Padayon lang mo sa inyong Kain. Chat. ganun niya po anak. Ina, tagay ko ninyo. Ay, wala sa iya mo ito mag-graduate. Para sa kong mama, thank you kayo kay inasuportuhan mo basta ikaw lang isa, single mother ka. Wala gyapon ka ni surrender. Imo ra gyapon ng gina. Salamat ko kayo sa pagmahal o kanimo mga gifts karon. Pag-gifts biyo ka o drama kayo. Mata kabalo kalitra. O maura to kay Drama daw kay kami. Ay ba? Ano na paingani mong kamauy? Dapat wala na lang, gitigom na lang ninimo. Pero thank you kayo sa mga paingani karon. Wala pa jud ko nag-expect na magingani di ay. Una sa tanan, papasalamat ko sa akong mga iyaan na padayon na nagasuporta sa sa akong lola, sa akong mga tita, mga uyuan nga naagyod sila through ups and down. Thank you kayo sa tanan-tanan sa tanang maskin usahay ka na maldita kayo. Maldita feeling kayo ba? Kana maskin usahay ka nang maldita kayo po, wala na. Pero wala jud ka ni give up sa mga thank you kay wala minimo gisupuan maskin daghan na kayong pagsulay nga nagian. Proud kami sa imo mga ikaw na mama kay maskin tuod nga naginusara lang ka sa kinabuhi, wala kay bana. Padayon gihapon ka nga nagasuporta sa amo. Thank you kayo so much sa tanan-tanan di sa ko mag-promise o daghan karon kay promises are meant to be broken baya mo nang pero kuana sad ko mga makahuman mig eskwela o kaning tanan para yun sa imuha wala na gyud lain pa. Thank you so much ma, I love you so much. Kalain ni mama. Si Jimon. Oy, di baba ingani pa. Inara ba ko'y bayro ng enrollment pa, 1 pa. Kuhaan na yun na. Ayaw lang ni kuha. Sige. Yan nag-request na inyong mother nga pasayawan daw mong tulong. O, kamon tulong. Okay. Congratulations. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe kabungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya. Hilabi ng mga OFW kay di masayang ilang kwarta. Ang Bigos Flower Shop lang doon